pagpapatod ng langyaw ngadto sa syudad tungod sa kawaton sa Panginoong Pilipinas. Walay tubig, walay kahoy nga matubog, o walay ano nga mabuhi ni Pilipinas. Taliwala sa kanang kalisod nga nagian ng mga mabuhi. Ang Diyos Amahan, naghatag siyang gugma pinaabdi ni Maria. Ang ikaw ako nga anak ni Maria nga sumusunod siya anak nga si Jesus mutugas, mubalik, dinis sa rin ang maghimaya, magdamay sa ilang palagpakan pa si Lord Jesus o si Mama Maria sa rin busa isip pasalamat na to sa ato ang langit ng inahan nga sa imong grasya karon nga sa